Kung pamalandungan nato si Kristo, gipakataw kuno sa bilin na sa ubos, nganong nagpaubos man siya, nga siya man ang hari sa tanang mga hari. Tama? Ang buot ipasabot ni Kristo na nasa bilin, kinahanglang magpaubos pud ka. Kay naa si Kristo sa labing ubos. Naa sa pasungan. Siya ang, tanawa ha, taas sa labawng hayop. Tama? Tama. Tanawa karon mas labaw pa ta sa hayop. Ato inong gigamit si Kristo. Nga gigamit nato nga siya nagpaubos, naa sa pasungan, pero ang nagwali hinoon nga atong gitagaan, porting haya-haya man, naglingkod man, ubulawan. Tama? Good. Naabagyod sa balaang kasulatan nga ang bulan sa Disyembre maugyod ang pagkatao sa Ginoo. Og kinsapod ang naghimo og balaod ana. Kung maingon mo sa balaang kasulatan, Disyembre wala. Kaysa nakapanahonan lang. Gibuhat lang manggod na mga panag-ingnan. Ang nabuhat og balaod ana, balaod po na sa tao. Di ba na sa balaang kasulatan nga kaisa lang siya mo ani sa kalibutan? Magbabasa ni, di ba? Tama. Kaisa lang po siya nagpakamatay, kaisa na po siya nagpakatao. Ang buot ipasabot ka ng celebration, pista man na siya. Karon Pasko, Pasko, fasting, Pasko, kasado kalipay, kasakit fasting. Pista na siya, pasta, Greek word, celebration. Tawanon na siya. Nya tungod kay ang nagwali tawhanon man pod mangita og panahon aron kabalo na mo kung Pasko. Dako kay nagsugal boy ang Pasko. Kung dalang kwarta. Bisan ang simbahan dakong kwarta. Nya ang mga tao gisultian sila panghatag mo. Celebrate mo ani gasto sa mga tao nga katong nagatiman sa iyang mga agalon. Sila na hinoon to ang katong nagasto karon ang mga kabos na gasto, sila na hinoon to ang magbalantay boy. Sila na to ang mga karnero. Nya katong hinoon nagwali nag-ingon ana, sila na hinoon to ang gipakaon. Sila ang magbalantay, nya sila na hinoon tong karnero. Nabali ba? Kay sa tinuod lang kaisa lang si Kristo nagpakatao. Unya pare karon tawanan mo ng celebration, di ba? Di ba nanas bala ang kasulatan ay kabalaka kay kung tawanon na mubo lang na ang panahon. Tanawa. Kay tawanon ang atong pagsaulog sa Pasko, Disyembre lang yun, di ba? Tama. Paghuman ana, manghatag pa bata. Ningon si Kristo, kung natao ko ninyo, inyong kong ipakatao, Emmanuel, luwason ang kalibutan. Naluwas na niya, dili pa? Unya yang gikonkreto sa iyong pagpakamatay, dili pa? Nga sa sunod, na po tayo, selebrasyon na po sa iyong pagkamatay. Nabanaw na siya, boy. Gitukod na niya ang templo, duha og tulo nga mag-iskot sa balaang kasulatan. Ana-ana siya. Pero nga nung nagbuhat man taglaing templo, nga kanunay po tang nagsugal, kanunay po tayo noong nagpasikarbo sa pagkakaroon sa kalipay. Unya tanawa karon ang mga simbahan. Naghatag na o sila gihatagan? Sila gitagaan. Pamalandungin ninyo sa balaang kasulatan sa dihang ang tulo ka hari naghatag og insenso og mera. Sila ang nag-gift, naghatag. Pero tanawa karon gituis no. Gituis kini sa taong wala magumabalinon sa balag. Wala na igo ang ilang gibuhat. Nga ang magkanta ni noon mao may noy tagaan. Ang mobisita man ni noon mao may noy Pakanon. Tagaan. Ang nagsulod mi noon sa simbahan nag-angkon nga selebrasyon sila min noon ang nag-harvest. Tama? Good. Nga asa si Kristo dito. Nang giingon niya naghiskotan ni Mama Mary. Nagpuyo po ni sila sa balay sa iyang ina-ina. Isip-isip. Kinsa ang balay sa ina-ina. Naman na sa balaang kasulatan. Gigamit ang ina-ina. Gigamit si Birheng Maria. Gigamit si Jesus. Og na nga dato na kani boy sakit kay ni boy. Kay ako magining isulti kay madlok manggil ko sa Dios. Siya man ang naghilak. Siya man ang nagpakamatay. Dili man kita. Tama? Matuoran na po na. Ako miingon ko pag isulti niya anak ko ni isulti ang kamatuoran anak din ko Papa Jesus kuhaan na lang ko para kanila anak matuman ang kasulatan di ko kamubiyaan daw ilong tapos kaniadto pa ko gusto mo gamit og tao pero nagpalayo sila nako
Kay aduna pa may kapanahon na 1,000 ka tuig yang kautan. Sa to pa, mupabor pa siya sa kalibutanhon. Nga karon panahon na maron sa espiritu. Mo na isulti nako ninyo. Boy, ang Pasko matag adlaw. Lain-lain gikinahanglan, di ba? Tama. Kung maghahatag ka sa tao na nagsakripisyo ka para sa nagkinahanglan, Pasko na nimo. Kalipay na sa Diyos. Dili lang isa ka adlaw. Mga nang naigo sa binasa, matag adlaw mo adto pod ni sila sa ilang simbahan. Sa laran, yes. Kay daghang selebrasyon ang atong simbahan. Nya matag selebrasyon gipangwatahan. Tama? Tama. Boy, managingan kung diin ka nahigugma sa imong kaaway, nagtabang ka sa nagkinahanglan, nagapakaon ka sa mga gigotom, nagapainom ka sa gihaw, nagaparamdam ka sa imong pagmahal, maumana siya sa mga taong nagkinahanglan. Napakakaon ka sa espirituhanon, isulti nimo ang kamatuoran, bana, hoy ayaw pamalikas, hoy ayaw nang palabi, ana, nakapakaon ka, nagmaayong pulong. Ang tinuod nga Pasko, buhian ninyo, pakatawa si Kristo. Karon madungog ninyo, karon adlaw, buhia kanunay si Kristo. Anaa kanimo ang kanunayng Pasko. Kuan naman na, boy, kaning Pasko karon, itukod lang na sa tao, niya mubo, gayon. Isa lang na kabulan paguman wala na pod. Naamo na sa balaang kasulatan, manaingon ay kabalaki. Kay kung nagtapok-tapok sila anak kung tawhano na mubo lang ng panahon, tama? Nga kisa na igo anak. Nga mabalik na po sa simbahan, ordinary na panahon. Ordinary. Dugay ko sa simbahan sa una, boy. Kung pare sobra pa ko kay nga naman. Daghan mga seminaryo, anak pa sa una. O to sa una, wala ko nahunong pagtuki sa espiritu. Kay kada gabi magpakita man siya nako. Sa akong mga mata, makita siya. Anong mali magyud ang akong pagpanudlo? Anong mali magyud Ginoo? Nga natugkad na ko niya sa dihang. Niabot na ko sa pagitan 33 na akong edad sa pagtuon ako. Katong nakatugyan ko sa Ginoo, nakahilak ko. Kay gibaybiyay na may noong ko sa akong simbahan. Wala pa gani gipakasal. Tanawa, akong mga bata. Wala nila nakita kinsa ako sa una sa akong paghako. Nakatulog ko sa simbahan. Nakasakripisyo ko ana, wala na lagi pagita. Tama gyud ang giingon sa espiritu nako, kung kinsa ako sama pud ikaw, dili na pangitaon. Ang tinuod nga Pasko, boy, pagkatawhan ninyo si Kristo sa iyong kaugalingon, tabang mo sa nagkinahanglan. Wala na sa balaang kasulatan na December 25 gibutang na sa tawanon. Inoon nagbuhat tag activities nga dako ng asugal. Kabalo na anak. Wala karon kung ingon ta nga nalipay ta sa Pasko, si Mama Mary nakuod, si Papa Jesus nakuod. Kaya ang katunong Ginoo nga naa sa taas, luoy kay mga kabos. Tagaan na to ang mga kabos po. Nga ingno na pod nga mo perfect. Walay naa sa balaang kasulatan. Walay santos sa grasya. Kung sa to giingon to, walay santos sa swerte. Kaya isulti dayon sa nagwali. Halad mo sa inyong sa inyong edad. Hatag mo kay tagaan mo sa Dios. Dili. Ang nagsultihan ng tagaan sa Dios. Nagpa-Dios. Dili ta pwede mo mando sa Dios. Kita ubos sa Dios. Manang ingon sa Ginoo, labaw pamanggani mo panamo sa anghel, di ba? Maningon anghel, labaw pamanggani mo nako. Yes, labaw pa ta sa Dios. Labaw pa kay ta ni Kristo. Kay nga ano man, nagbuhat man tag balaod, gawas sa iyang balaod. Kay kung ninsunod kita sa iyang balaod, pagpaulipon man, nasa ulipon. Tama? Tama. Kay labing dako kamo kanako. Pag-alagad nga alagad. Nya kita naman gialagaran. Mura dinhi mang sultian to kamo ang imong pangutana, wala sa balaang kasulatan ang Pasko. Pasta na meaning is celebration. Pista sa kasakit, pista sa kalipay. Kung naamoy birthday, pista, paglipay lang. Ana pa ka. Dili kinahanglan nga kaon nya nangutang ka. Paglipay, kung naani mo pakaon. Dan karon kung maingon lang ta karon lang ta maghatag.
Nya abunda ang tao imong yatagan kanon. Useless no, dili pa. Yan ay panahon na kada adlaw dahil ay magikinahanglan pagkahuman February na ay nagkinahanglan dili ka mohatag. Di isa lang ka kay gayon na magatag. Nya di ka mamatay, magdinalo ka. Para karon nag-celebrate mo karon sa Pasko kay paintag karon. Nya ang problema ang inyong gihatagan nga gigamit ang Dios di laglag. Maintag karon siya mo balik. Kay karon mo nang hatag. Nya kung mabalik siya sa masakilat dito na pod para karon ang mga negosyante o gipakita sa kuana wala man na silang kakita o magpila ka porsyento sa ilang ginansya o magpatikit o magpaana sila di ba no nya maghatag sila no mga t-shirt nya maghatag sila og mga gift kuno pero ibagsak na pod nila ang presyo tama gyud. Parang ihatag sa tao nya karon malang tong mga dato kay sobra na niya nga katong pobre nga kulang pa kaniya nana sa balaang kasalatan katong usa ka kabalo ang balo boy balo biyata ano man balo tatanan sa tawhanon wala pa kay naapatay asawa og bana tama no ang buti pasabot balo pata kay magpakasal kita ni Kristo amen di ba siya ang nagpaabot nga tong pamanunon mo to na inay napulo ka dalaga kinalang taas gitag lana karon ha. Ang sa lana tong ireserba. Pagpaubos, pagpasailo mo na sige ko painom kaniya tubig. Kaniya adto lana ang ginamin ni Jesus kay ngano man sa Old Testament man na. Kay ang kalibutan gilaglag man sa kalayo gilain ang lana ug kan. Nya karon gibunyagan man ta sa espiritu ug kalayo. So gilain ang tinuod nga nagtuon sa espiritu anan. Unya nganong kalayo kay laglagon man ni samahan ning kalibutan pinaagi sa kalayo. Gipanag-ingnan niya si Daniel kaniadto. Nana gipasiliwan na ni Daniel. Mana si Daniel wala na sunog. Mudilaob gining kalibutan. Wala sila nadlo kanang nuclear mo boto na. Ang tawanon. Gamiton man sa yawa ang carbo boy. Karon mapadali. Balikon ko inyong pangutana, wala na sa balaang kasulatan. Ang naa sa balaang kasulatan matag adlaw Pasko. Matag adlaw hatag mo. Yang anong kada tuig man sila lagi mo celebrate. Sa may lang gapasan na. Kabalo na mo kay mo nang giingon siya kaysa kada tuig masulod ni sila sa templo. Si Jesus kaysa lang siya napakatao. Kaysa pud siya nabanhaw. Unya pagbanhaw niya pagkaugma ipapatay na pod nato siya niya ma-celebrate na pod ta. Ug Semana Santa kwarta na pod. So dapat kausa lang tang celebrate no. Kay matag adlaw imo nang pagabuhaton kay sama sa kilat o kawatan siya. Karon na di ta manghatag nga karon na ta magpasko. Unya may mamatay ta karon tanan. Nga ang problema karon kay daghan man po nagamit sa ngalang Pasko Christmas nganong Christmas gipatay nimo dako kaayong pagpatay sa Dios nga naman tanawa dako kayong sugal ron dako gyud. Ay ano man katong mga dato katong mga akog nga dato ni katong mga pobre mopalit man gid na sila nag-andam pa gid sila ipamalit din taon nila sa ilang Noche Buena dakan po kay unya katong mga negosyante porting halina kabalo po ka kinsa po'y nagbaligya sa lawas ni Kristo boy mas dako kung dako nga selebrasyon papuy si Kristo sa imong kasing-kasing matag adlaw daghan tag kikinahanglan wala nga naingon man Ginoo kuan lang pod mo hatag lang pod mo aron dili sila mo silop kay Katoliko man gyud tao celebrate ang Pasko. Tama. Lighting. Ano nga yung lighting na? Oy, naana na nag-post sa YouTube asa nagsugod ng suga. Ang buti pasabot nga nang magsiga. Pasigahan ninyo ang pulong sa Dios, di ba? Naggilak-gilak na sama sa bituon. Mo reflect da madre usahay, mausab akong panagon mura no. Mo reflect siya sama sa bituon. Tama gyud. Ya tanaw ang anong nag-flick ng mga light, ano man, mo reflect ang pulong sa Dios. Mao pa di karon nag-reflect ang pulong nangita na sa iyang mga tinuod nga karnero dilain gikan sa mga kanding mo na ganing mo take note sa mga nagmarites take note sa kalibutanhon take note sa sige guhali magsigi katawa nagsigi hinuon og hudyaka sa sulod sa dakong bangkete nagbotbot og istorya mo reflect ba ninyo
ang tinuod nga magwawali. Kamo boy, kung sige mo marites mo reflect pa ninyo si Mama Mary o si Diyos at si Papa Jesus. Kung sige mo hukom mo reflect ba ninyo si Kristo? Kung sige mo debate mo reflect ba ninyo si Kristo? Bisig Dili. pulong lang gani, ayaw na kamog debate, ayaw pagpataas. Naon ninyong kaistorya labaw kalam. Kani karon ang ato ang ginapos, mao na ni mulanog-lanog ang tingog sa tibok kalimutan. Unya ang katong mga tao pod nga makadungog ani og ganahan ani i-share pod na niya sa iyang gusto. Mga pamilya, tanawa ha, sige kog ingon sama kay Elias ha, mga pamilya bantayin ninyo ni. Kay kung sige tag-alagad sa dakong pamilya ug wa gani nato gisultian natong mga anak, kay naay katungdanan anak, tahura ang inyong ginikanan. Bisag unsa sila ka ginikanan. Kay walay anak nga mabuhi kung wala ang kinikanan. Kinikanan, ayaw pod pasok ang anak. Kay bisag sa usa ka daotan imong anak, gikan na sa imuhang kinabuhi, tama? Unya bana, kay nagpakasal kasi imong asawa, bisag unsa ka marites, bisag unsa ka tabian, imo man ang gipakaslan ba di sa padagway lang. Manang kung kaslan, pagwapahay day no. Pero ang imong pakaslan ana, mga ulitaw, kung mangita mo kasawa, pakaslan niyo dala ang ilang kaliwat nga pamilya o dala pod ang iya pong pagkatigulang sa iyang kinaiya dalatanan. Kay parang dili mo magbulag. Pero kung dili mo madawat ang pamilya mo, may sinugdanan nga away mo. Kaliwatan ba yang kinaiya? Dala na. Unya, asawa pod, dala pod ha. Ayang kaliwat, yang kinaiya, dala. O kaya ni mo na, nga tahuro nimo ang imong bana, naa kay madawat ug ganti. Dili ganti nga bayad dinhi nga kwarta dinhi sa kalibutan. Ganti sa Dios nga puy-an hangtod sa kangturan. Boy, ako na nang gisulti na anak sa balaang kasunatan. Salamat kanunay mo nang sige na kog pasalamat ninyo ang nag-share ini silang mga kaliwat. Sultian ko kamo, ako sinuli, wala ko'y katungdanan sa kalibutan, wala ko'y katungod. Ako lang isulti ang kamaturan. Ang gihatag ka na ako sa Dios, kay sige kong pangayo sa Dios, kay nagtambal man ko sa masakiton. Ningon man siya, anak tambali usab ang espirituhanon. Limpyuhan ang mga pari o mga pastor. Ya dili man ko pagigpulong sige limpyo nga otropod ko. Panidiin lang ko ninyo unsa ko kaniadto ug unsa ko karon. Ang tinuod magbalantay nagatiman. Hait ang iyang sungkod. Nga kung naay mga kawatan nga moagi sa pader, maigo jud mo ang sungkod nga giingon, mugawas sa akong baba ang kahit sa espada. Nana sa bala ang kasulatan. Kung magbabasa mo, nana ang kanang sige ingon nga basahan ninyo ni nangita mo dalan inyo kong hagiton nga magdebate nan. Kung magatubag mo na kung magdebate, di mo katubag. Mo na magpalayo lang ko. Kay magdebate mo kinahanang sag-ulo ninyo ang tanang Biblia. Humanon, dili magsag-ulo lang sa atong dalan. Ang mga nakaroon daghang reliyon hinoon. Isa lang ang Diyos, paglipay noon nga daghang reliyon nga nagampo, nga nagbuhat. Kay amak mo na kung magtapok na to, Triboy. Mana nga igmat lang mo, ako karon nagduhig sa espiritu. Unsa man, nagsulti ko ang pulong sa espiritu. Ang tinuod na Katoliko, apostoliko, nagsubay sa sugo sa apostolis, di kay kanunay ipapatay ang sugo sa apostolis. Ang tinuod nga Kristiyano, tinuod nga nagsubay sa sugo sa atong pag-ampo, matuman ang nigtuman sa sugo ni Hesus, pag-ampo ngadto sa amahan. Pero ang wala nagabuhat og nagpasan, naggamit sa gibalaan, Antikristo, gipapatay si Kristo. Sultian ko kamo anak, kamo nakadungog. Balik ta sa Diyos, kadlo ka na to ang Diyos. Siya lang ang tinuod nga Pasko alang ka na to. Kung nagabuhatan, nakatuman ta matag-adlaw, Pasko alang ka na to. Kuan na mo, tabay lang ta. Paglipay, kay mas balaan na karong Pasko, mas nalipay si Kristo karon ninyo boy. Kung magsaulog mo sa Pasko, na matag-adlaw, Pasko nimo sila. Tama gud. Dili man po tamo ingon kay diha man tatong pagtuo, pero ma-explain ako na. Bisa ka ng santos, layo kay explanation sa mga pare. Manang nagsigi sila Ginoo pa Dios. Yes, pa Dios man gyud ka. Kay ikaw po nag-explain, wala mo ka nagbuhat. Tama. Sa imong gituan ng Dios. Sa imong gituan ng santos. Ma-reflect pa kanimo.
nagbutang ka mo sa panagway ni Birhen Maria sa akong panagway. Apan mariplik pa sa inyong pinangatan. Mga daghan ang magbatikos sa nagsulti nga naggamit. Anakan na sa balaang kasulatan sa inyong paggamit sa akong gipalaan. Busa kung magamit ka mo sa akong gipalaan. Tumanapot ninyo ang akong gipirin nga mahimo ka mo malinaw. Anakan na sa balaang kasulatan. Salamat kaniya. Rene Boy, Evelyn. Kay mo ang kamantawaran. Ayaw ka mo kabalak. Ang akong gigamit. Ubos kini o nagbawas. Nagatugyan na sa kanang ko. Ang gusto ka ninyo. Gusto usap ka na ko. Kalukin niyo ang Diyos. Kalukin niyo ang Diyos. Salamat ka ninyo. Ang kalinaw. Mag-uban kanunay ka ninyo. Salamat po ni Mama.